Ako si Nadette, ug ako lang si Juven. Wala ing makailog niya. Hi! Ako si Gina, ug mauto akong character sa among mini-series nga Gugma ang Puhunan sa YouTube. Pangitaan ninyo sa YouTube ang Bisaya United Talents aron makakita kamo sa mga nindot nga salida nga hinimo sa mga Bisaya. Click on like, subscribe, and the notifications bell aron makahibaw mo sa sunod nga episode. At ang ninyo akong kamaldita. Remember, ako lang si Juven. Morning bayhana yung gipulin ako. So, morning bayhana, ha? Nadit. Saan ka man? Anong kinahimo? Ni ano man siya? Kung uno naman, mi. Di ba? Ay, kadlok. Ba, ha? Ako ba? Aray ko! Aray ko! What? Aray ko! Uy! Uy! Aray ko! Aray! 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 Aray ko! Aray! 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 Aray!